later. Thousand years later. Mga brad, luto na nga tong fried chicken wings. So, muna ng version sa fried chicken wings mga brad. Kana, yan na tayo may pakapin, mangga, usawan, rice. So, alam na this, kainan na. Oh yes, Daddy! Dahil sa intro sa mga kaniyot. Good morning mga brad. So, mga brad, kanang medyo kalang kami nakabalik og mukbang kay na busy lagi kay ibaw na mo na trabaho ng tano. Kaya sige no. Kanya, amon pa nang amon nga at least once a week may maka-upload og mukbang. Pero try na mo nga maka-upload mi og duha ka video sa usa ka semana. Pero karon magud isud kayo kay busy pa din adjust pa sa trabaho ba. So, amon na desisyonan karon nga magluto mi og chicken wings na among gi-fried ba. So mga na ta pero maampo sa ta. So ana, paksit na. So napalit na mo sa merkado. Ha, magsugod na sa tag-yaw-yaw ani kay nag-vlog mo lang kita. Bahala ka sa buhay mo. Saan ka pa? Nadala. Dili. Sila sa. Nice. Oh, ha? Nawa. Ipakita nila karon bay. Lami di. Lami. Nakatulog ko. Hindi ko nalagkan pa. Na mga brad oh. Awan niyo mga brad. Pati ba ibugon tong mayo. Ano? Juicy kay sa lawom. Wow naman! Wow! Wow! Oh. Sobrang lasa no. Sa mga katong nagpa-shout out ba? Standby lang mo daw kay karon tuod. Mahimo tag shout out ni hapit na kamal mo kaon. So, sana lang mo daw mga anda. Ano ba sabi dito? Ano ba sabi pan? Ano sabi na? Yung dito, wala ka sabi pan, tama sila. Ito na, tutulong ko ang wala. Habi na. Bag. Ito siya katong Yung mga ba, ito mo. ordinary wala ko nga pagprito. Ito ba, muli na halin Mas lamig na yan eh. pagkabalan ba? Ano na taon kay mambungan ako chicken wings nang mudakot na naman ba? Maligya ka. Dili. Di mga brad. Sagad sa mga birthday party, iba nga ni ilang per chicken. Guwapa na naman ba? Kaya sagad mo kita prito, marinate ra dito prito. Hanggang ganahan. Oy. Wala ba yung kuan? Atong gingani kay ano po? Makakuan sila sa atong version nga yun sa pagingani ba? At least ba? Lami sa mga brad.
dibili kay amo paborito ni Mrs. Hindi na nagubang parte sa tuwan, manok. Speaking of, mamaligya. Sa mga taga-dalagit da ba? Open na ta. Patawang yun ninyo nga. Karinderya ba? Karinderya lang sa kay. Medyo sugod ba man. Masikat na. Pwede na tawag restaurant. Ito. Restaurant na ta. At pangalan, kupol-kupol. Na picture may og balbakuwa gan siyaw. Og larang. Yan na po uban. Yan ang mga inadlaw na ito nga mga putahe. So, kung gusto mong taga-dalagat nga viewers na mo, pwede mo makabisita dito sa Konsolasyon. At bang sa kanang LTO nga maabot nga maabli ba? Konsolasyon. So, pwede naman ito, affordable kayo ang presyo na ito. Nandot ito mga putahe. Wala ko ikilan. Ha? Wala si Mona Lisa na. Ha? Nanda tayo challenge sunod. Ano ay ba? Maga. Bitaw. Ano na ito mga brad? Pero siya dapat mag-blind po siya. Saka lang. Taon. Bitaw mga brad, unsa inyo mga opinion na ba? Comment lang mo. Alam mo, Kaya kung basin dahil makaya na ito. Ano? Mahal ang manok sa kilo. Mahal ang manok mga brad. Gukul po sa baboy ba? Kay kabaw na ka, mahal ang baboy ka. So ang option sa mga tao, manok. Medyo mahal po manok kilo. Kani pila kilo na yan brad? 230 ang kilo ani. So tunga lang mong ipalit kay kabaw na budget niya. Kamerang duha. At least natin maluto ba? Napamero mga brad na muuban mo na magkaon mudungan na na magkaon di lang na pagkita sa TV kay sa video kay paaman para lugar Luto lang keras ng garlic. ha saksi mo mga brad ha saksi mo ano sa lutuan mo kuno ka ba Garlic wings. garlic wings kuno so ato ngan sunod ba excuse wala yang buhaton kay lamit mo kuno yan ang tilawan ba basta sa sunod na to kay para sa tagbaboy mga brad kay Mahal. mahal man sa isumulan ko sa among luto-luto dito ba banghan ko kay ang bahaw sa baka o baboy ba murag sige bitaw na mo timahaw mo nang usahay Kasi mata. sardina sa lang kunig kaon na usahay di na mo manihapon kay paniwang po tagamay kay 2021 Google! cheat day na mo Domingo mukbang ba so kasi sunod semana laag na punta kay magtataon ito kalaag no ayaw pa tumik ato sa patong katahong gingunin yung patong pick kay last week matong dami uwan man uwan kayo Kumang balik ito nindot yan. Yan. lagi ya Tapon. atong cellphone kay cellphone pa itong puhunan na abang tayo mga bird saan na ibilin makasudan kayo wag Makarais. Mga rice mo ito. Ito.
man. Ayaw mo na. Pabili mo na. Bitaw. So, walang taon. Hinahin natin shout out kay. Medyo dali magkaon lagi kay gutom jugo. Kay nagluto biya naman. Namahaw mi kanina pero gamay ra mong ikaon. Ya. Ang pare. Bisa kita sa o. Nawan ako sa buha kay. Nabaw naman mabanghagan ta. Usod kayo. Buwang tao. Mga pinangga gani. Ayop na. Sabaw mo mga brad. Kano naman tayo, inyo ganyan pares niya, duga na kayo mo ba nakuwan. O gamay mo ba, kiligon kigapon mga brad. Meaning, ha? Love ka po ganyan. Nga, saan na dong ganda sa TikTok sa una. Kung mag-away mo, nga, tawagon mo sa nag-away na mo, nga, tawagon ka mo sa inyong pares sa inyong tawagan, baby, sa panadiha. Sweet gapon na. Pero kung tawagon na ka sa imong tibok pangan, pamutos na lang kay patay juga. Ano na mga brad? Ato sa panggaw na ito mga babae kay. Nagpila pa nakabog sila, panggaagit. Dahil. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ako ang lagot. Palingaw sa oras ba? Ay, huwag ma. Trabaho na sad. So, ang dugay kay nga may request na shout out Hala, di prepared. nga tayo may wag ang listahan so hinahinay tag shout out kay mo man niya itong kinabuhi lagi samtang na hinahinay pa tagkaon ba alaga shout out day ko ni Juliano sa Sutil Bayot shout out ni mo dia love kay tiga ako nang kauban sa hotel sa una, nung trabaho po sa hotel. O si Inday Field Channel. So, bisitahan ninyo ang iyang YouTube channel. Inday Field Channel. Si Manang Chris Matildo Nyuda nasa Singapore sila pa mo. Nasa sila da kagawas abroad. Anang board meet sa una sa boarding house sa siyudad pa may nagpuyo sa una. Nang salamat doon ha, di araga. Stay po tramada, amping mo perme. O gahong kane, kinakusga ni. Pay makaluping ni tibok kalibutan si Dardons, si Lord Palmitos. Kinakagwapo na si Lumos, ako ng kabats. Niya. Tanaw na mo sa una. Malay matini idol. Kagubta nagsig sa una. So, karon ganan na siya sa Mindanao. Brother, amping na kanunay. Niya. Pinangga kay tika. Kabaw na kana. Salamat kay nimo. O gahong classmate sa una si Janley Gubanid. O si Rodel Milianes. O kani ahong boss ni si Marlon Andalis na Toledo. Boss, amping na boss. Shout out nimo og si imong baby boy dia og si imong pares. Amping mo kanunay hopefully nga magkita tapuhon kay tao do putaw nakita. Nya ahong kumpare si Nenio Robilios. Ano sa Batangas ang tali sa karon. Kani mao jud ni gilngig. May gini muluto siya classmate na pag high school sa una. Nga ilang yaw na pod. Nana sa Batangas nagpuyo. So amping da bro. Agaw bay bro. Amping da. O wailain hang kinakusgang inahan si Gloria Rioma. O ang mga igsoon nito si Jared, si Jubil, lapad. Diara ka. Diarong amping mo diha. O mga kay gagawan da sa Ilongos Leyte sila si Ongo, Wing, o si Ernesto. So, relax dia. O sila Jinjin, Guapo, o si Badang. Kana sa Badang, legend kina sa Badang. O makalupig na. O kinsa pa nang uban nga magpa shout out po. So, comment lang mo na yung video gihapon. So, atong panigamutan nga, ma-appeal mo sa shout out. Unya, salamat dahil sa atong pila naman tabang 86 subscribers. At least ba nagkaminto-minto na kanus apa man eh. Bitaw, salamat ninyo sa mga nag-support nato sa channel, sa mga nang view sa atong video no. Hopefully nga malingaw na pud mo ani among gamay pasundayag. Unya kuan
sa sunod na pod o unsay atong mauna-unahan basin manglaag mi ni ka sunod semana. Kaya mo tong atong patong pick lagi kay dugan ko nagsaad kay madto mi. Unta di mo uwan. Unya as usual kung bago pa lang sa channel na ho, palihog og subscribe, like, share, ug comment aning video aron managhan ta ani nga channel. So Di ano nimo ko. ano na promote mo sa imong channel. Kampi mga brad, sa unang gingon, positive ta kanunay unya problema bada na normal man na narom na diya basta kay ang atong amping atong lawas nga mag paka-healthy ta kanunay karon daghang patang ma-enjoy nga moment aning kalibutan na ba. Gay ano. Bitaw, amping ta kanunay brad og sa sunod na po salamat og unta managhan ta sa managhan ang subscriber diri nga channel. So amping